Gipasalig sa tagduma sa Balitang Transit o mas na ilang Ceres Lines nga dili ra maapektuhan ang ilang mga biyahe. Taliwag kini sa mga suliran nga giatubang karon sa kumpanya. Labi na sa ilang head office dito sa Negros dunot sa takeover sa management. Ang detalye ni Nico Sereno. Business as usual sa buhatan sa Balitang Transit sa Subo. Sa ilang Cebu North Office, normal ra ang dagan sa operasyon. Gani pag-adto namo, busy ang pipila ka mga trabahante pag-andam sa ilang mga units sa mga buses gikan sa repair ug pagpanglimpyo. Ang mga empleyado sa admin office padayon rasab sa ilang tahas. Kahinungduman sa head office sa maong kompanya didto sa Negros mitumaw ang kasikas. Nunot kini sa panagbingkil sa magsuon nga Yanson nga tag-iya sa higanting kompanya. Upat ka mga magsuon ang mi-elect sa ilang kamagwangan isip bag-o nga presidente. Apan gisupak o gikwestiyon kini sa kasamtangan nga presidente ang kamanghuran sa unom ka mga magsuon. Nag-ung-ung na sa korte ang kaso nga gisang-at kabahin niini. Dinhi sa Subo, may gibanabanang kapin sa 400 ka mga bases tanan sa maong kompanya ug 2,000 kapin ka mga empleyado. Sa ilang buhatan, aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw, gipahugtan ang seguridad ug gipun-an ang mga guards. Gani dunay pulis sila nga gi-request aron mutabang sa pagbantay. Nag-request mi sa ila ha, to kuan lang ba kung lagi mo sa lodre kung may pressure nga kuan sila kung time mo take over sila, so naaday pulis nga maka-assist nga dili malikawan mo ang blooding yung mga sitwasyon ng commotion. Gipasalig sa tagduma, bisan kun may suliran sa ilang main office, dili maapektuhan ang mga biyahe sa bus company. To the riding public, pasensya kay nagkagubot man gid ang company, pero we'll make sure nga dili gid mo maapektuhan. So, permi lang yapon natong biyahe. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.